Straight to the mga point. gidetain sa Inayawan Police Station na bulabog mga higala sa pikas nga report sa usa ka kuyawa ning Scorpion day pagkalara ba na day kuyawa ha matug ka ba kanang mga binlanggo diha mahigala tingali tungod sa kahugaw sa siguro indekin o ay hinlo ang lugar mahigala nagkamang-kamang ni Scorpion nga nakuhiton kay Scorpion ba ni Store kanang Scorpion mahigala mura na sag uwang ba mura sag di ba kanang uwang day naipaak ba mao na siya magpasayan sa mga lobster na pero kini siyang kuan mao na sa mga pamilyaha actually mao ni pamilyaha kana mga lobster kana mga kuan pero di rin sa dagat daykin nas dagat naapoy mga uwang kanang uwang dili na sa sapa kana mga kini ni ang fresh water kadtong sa kuan sa salt water mao nang mga lobster mao nang mga pamilyahan sa mga pasayan ni store pero kining tanga kuyawa Scorpion mga sukit di paminaw. Wa ko kay kadungog day nga makaon ng Scorpion. Kay siyempre kini mahigalang uwang kaunon man nana sa fresh water. Kana mga higalang mga lobster kaunon man na mahigala nana sa salt water. Pero kini mga higalang mga Scorpion didto sa kuan, didto sa Thailand ug sa China kanuon po nila ni store. Kaya na abini mo kanang cobra? Kanang cobra? Kauno na sa Vietnam. Lain na bitaw kay mo. Anad-anad na siguro na to. Atol ni agi kito katawa mahigala pastilan ha. Ni ama higala ning ang tanga be atong kuan ang Scorpion sabi ato sa ipakita kadali ning video dong. Kani oh, tawa oh. Mo ni oh, say ituma Mo ni oh, Scorpion mga kagalaan. Oo, kana butangi ko nuglingin pag yun names kay aron nga dali gyud makita sa atong mga kuan atong gibutang sa tong social media platforms kani oh. Mura gyud uwang mahirap tik ituma ra ba kaayo Pero himuon ning exotic food dito sa kuan. Tan-awa ko na oh. Sus ginukog mo magkapaak mga kagalaan oh. Naglakaw-lakaw dito mahigala nanguhit sa mga piniriso. Ingon siguro gutom ko na, igutom ko. Bidag mapaakan ka ni Daykin, mahilantan ka gid day. Sigurado gid. Labihan na ba kala mga sukit tig paminaw? Ato sang kuhaon ang report ni kasamang Jane Gallardo mga sukit tig paminaw. Yes, kasamang Jane. DYHP RMN Report. Yes, Radyo Man at Rufil, live ta karon din sa may Inayawan Police Station diin nakurat gyud ang mga pineriso din at Rufil kay first time nila giduaw og usa ka tanga or gitawag diri pag Scorpion at Rufil. Giduaw ni anhini ang kaning mong tanga din sud gyud sa ilang bilangguan at Rufil gahapon mga alas 5 pasado sa buntag. Okay, go ahead, Jen. Okay, Jen. Sige, Jen. Go ahead, Jen. Okay, naputol mga higala. Pareho ko na kong kwantor, adjustor sa audio. O tao, nagkamang-kamang yung higala mong tanga, kuyawa. Sus, ginoo ko. Pagka ngilngiga, paakan lagi ka na sa store, kanang may pagkahinanok niyo mo ba? Kanang mga piniriso na tugtog, may pagkahinanok niyo mo, paakan ka na. Paminaw ko may galab, dagko yung lusok sa muluha nga matagak, ano Labihan ka la kay mga kagalaan. Diin man gikan ni maong tanga mga sugit ni paminaw do na wa siguro makapanghinlo og tarong na sa ilang gikunan. Nya daghan mo wa po mga kuning tanga no nga daghan na ba kana mga binilanggo anang Inayawan mga sugit ni paminaw. Ato balikan si kasamaan Jane na tunggal linya. Yes, go ahead Jane. DYHP RMN Report. Wala pa. Pali ko no ko og balik. Okay, ato ning tagad pagtagad mga kaigsunan. Okay, ato balikan Jane Gallardo. Yes, Jane, go ahead Jane. Okay, Jane. Yes, Jane. Go ahead, Jane. Wala pa. Yes, Attorney Rufil. Okay. Ito ni pagtagad ba kaigsunan. Okay, ha. Okay, balikan Jane Gallardo. Yes, Jane. Go ahead, Jane. Sa ba ito, dubli man itong atong kuan, ha? Yes, Jane. Go ahead, Jane. Tempa. Okay, Jane. Adjust ko na atong kuan ko no, Nestor. I-adjust ko no dia. Sige ko no names. Saan yung kalakiha mahigala.
kuyawa ni pagamay-gamay lang ning tanga mga kagilaan pero mao ni magkapaak na. May pa ano mga piniriso na yung mga dugho ng naa, madadara ng dugho. Pero kanang tanga. Okay, unsa man agi sa internet or sa regular call ko no, regular lang. Para nga matinaw na to ang atong pagpadangat sa report. Ato balikan sa kasama Jane Gallardo. Yes, kasama nga Jane. DYHP. RMN Report. Yes, sa Phil, balik din sa Inayawan Police Station. Atong isgutan ni Duaw diri nga Scorpio na Tornero Phil kagahapon adlaw mga alas 5 pasado sa buntag. Dunay usa ka pineriso din ni Tornero Phil nga grabe gid ang iyahang kakurata kay maayon ta niyang pagkatulog at Tornero Phil niya na kugang na lang gid siya kay sa samagnay nanguhit niya nga hait at Tornero Phil abi niya nga kauban niya sa iyaha asa diri sa bilangguan sa pag lingi ni Ate Phil dako gid iyahang kakuyaw dihang usa di ay ni ka Scorpion. So kung makita nato nakakuha ta sa video dihang gidakop na pud ni kat bisod na ni sa karton na Ate Phil kay tungod pud sa ilahang kakuyaw nga basig makapaak or makapahit ni basig delikado pud kaayo Ate Phil. So sa nagpatabang ni ang kaning usa ka pineriso din ni Ate Phil nga dakpon ang kining tanga nga nisod sa ilahang bilangguan sa ilahang yung ikatulga na Phil. So paagi nila nga sa pagdakop ilang gidakop pa daagi sa pagtabot og baso matod pa ato ni Phil kay para dili gyud nga makagawas mo tong malampusan gid nila nga nadakpan ang kining maong Scorpion o gibutang din nila karon dinhi sa usa ka karton para dili na nga makagawas pa. So natinga ang atoang mga kapulisan, ingon man ang atoang mga nabilanggo din niya ato ni Phil nga asa kaha ni siya gikan kaya sa ilang suod wala man gid sila nakita nga kanang pwede niya kaagian nga bangag ato ni Phil kung in kaso sa luyo siya ni Agi wala sila nakita gyud na bangag. So imposible kaayong sa luyo nag-agi. So wala po sila kabantay diili siya ni Agi dinhi baka anin sa atubangan ato ni Phil kay tuan man kanang dili kay sa inana kadako gyud murag half sa kuang kuan siguro ato ni Phil sa katudlo inana ang iyang ato ni Phil pero mag-upok ang iyahang ikog nagdugamay siya tanaw nato ni Phil pero ug mukuha na siya kanang mamugahi na pud ang iyahang ikog kay medyo taas gud siya tanaw pero ang iyang paak ato ni Phil kung makadughit na gid ni siya og panit kung in kaso Mayo gani kay katong piniriso wala sa paaka dayon. Gi warningan sa kuhit-kuhit kasama Jane. Manguhit ka ni una at Phil nakuyawan lang sa piniriso at Phil kay basig naligiran niya ba kaya nakuyawan siya kung napiit niya or naligiran niya basig mapaakan gid siya so diha nabantayan niya nga na nanguhit niya murag hait dahil dali din siya og bangon at Phil mura pud siya nabayot gid atong higita tungod gud sa iyahang kakuyaw kay first time gid nila Phil nga nakakita dinhi og ani nga Scorpion. Kadang may magkapaak, la kay nang magkapaak hilantan piniriso ang kalakiha Jane. Diin man kuno ni agi ng Scorpion nga kanang untang simentado man ang ilang police station. Ang tingalahan po diri sa mga kapulisan nato ato ni Phil kay first makita ka sa ato mga pulis din sa Inayawan nga first time po nila nga nakakita or na first time nga dunay ni anhi pod nga usa ka Scorpion wa sila kahibaw pod asa ni Agi kaya wa man gid sila kabantay ato ni Phil dito naman ni nila na bantayan diyan nagpatabang na ning mga pineriso nga dunay day usa ka tanga nga nakasud yamatay pa sa tong nahibawan ato ni Phil nga ganahan man dai ni bugnaw or kana ganing mga dili limpyo na mga lugar ang kining tanga po dato ni Phil. So basig ni ukok lang gid siguro ni dinhi ganahan lang gid siguro ning manago dinhi ato ni Phil. Pero kini mga klasiyas mananap mostly ani nocturnal man guni nocturnal active sa gabi kanang mga adlaw na murag dili na kana sa kay pakita nga sa mga kanang mga bugnaw-bugnaw nya murag hilit-hilit nga lugar nga dili hayag. Yes, ato ni Phil. So pagtuupod nila ato ni Phil basig gabi ipod gid ni nga ni so dinhi kay wa man gid nila nabantayan basig tungod po siguro sa iyang color ato ni Phil nga dili kaayo na nagtuyag. Limang kag mo na magkapaak nimo Jane og may lag magkapaak sa tiil nga dapit og sa sensitive nga part sa imong lawas magkapaak na. Dako ag yung
Hi tayo Attorney Rufil no. Hi kaayo iyahang paak gyud. Murag gid sa gara ganing kasag Attorney Rufil Oh, paak. mo gyud la kayo. Kanang gisi gyud ang imuhang panit Attorney Rufil og mapaakan gid ini may gani Itumar ba? may gani gyud kay nakalikay gid ang ato ang mga pineriso dinhi Attorney Rufil dali sa sila nga nagpatabang. So asa naman ni gibutang ron? Kani Scorpion, apil ni kabilanggo ron. Naapil ni siya sa bilanggo Attorney Rufil pero gilahi lang ni siya kay mangud kaayo. Ilahi silda. Dilahi siya ga Zelda Attorney Rufil nasa iyang kwarto gyud so gisod ni siya sa usa ka karton ro Attorney Rufil. Matod sa ato ang mga kapulisan Attorney Rufil nga i-turn over unta di ay nila sa DENR. Apan wala gidawat dito Attorney Rufil kay